mahanaw rata kitang tanan o human niini. Wala na ang imong gihaguan o pundar, ang imuhang mga katigayunan, bahin-bahinon kini sa imuhang mga anak, bahin-bahinon sa imong mga kaliwan. O ikaw, sa umaabot mga adlaw, kung dili man ka malimtan, mahinumduman ka. Pero kung malimtan ka, makalimtan ka na sa dayon. O kinsa na may musugid sa imong mga maayong binuhatan. Kinsa na may musugid nini. Higala, timani, nindot ng kinabuhita nga anaa sa Ginoo. Kay kung imong kinabuhi, imong gihalad sa Ginoo, bisag mawala ka na nini kalibutan na, ang imong kalag, mao'y pinaka-importante, maadto sa kamot sa Ginoo. Excuse me. Ang demonyo, gusto siya nga adunay tao nga iyang ikauban dito sa impyerno. Gusto siya nga ikaw ganuyon niya sa pagpakasala. Gusto sa yawa nga gubuon ang panimalay, gubuon ang pamilya. Nga naman, tungkol kay ang pamilya, ang nagdisenyo niini ang Ginoo.